Antay bay ni order si General Burha nga pakipuinon ko no ta. Nga murag maayo kay ron, wala po kay kwarta diri. Atong unahan hayag. Ato na silang pangayuan ng kwarta. So, okay tara. Ay, pita. Ikaw, gusto ka diri ha? Kaya ako diri atong ha. O, diya ka. Diba, diya ka butang ha. Ang tipuin, ipakita anong maklaro tang. O, diya. Mura mag way mga agi diri sir. Patient ra diha bay, patient. Oh, lay motor. Sige, ibuka ka doon si Point. Anak. Kamatay. Checkpoint man eh. Isa man dugay ni. LTO ni XPG. Mula po sa ko'y maragtanod rin eh. May gabi sir. Oy. Isa man ni sir, checkpoint ni sir. O sir, nakay lisensya dia sir o restaurant ni mo motor sir. Mura mag daghan kay ni violation hasta ikaw sir. Ulang kaayo ka. Wa pa kay sapatos. Wala kay helmet. Imong side mirror. Tuwa dito gato bang? Okay ra ni sir. Palihog lang lisensya sir og restaurant motor sir. Kamatay sir. War pa ko'y lisensya diri og restro ning motor sir. Wa po ko'y helmet kay imong helmet gihulmas among silingan. Sama ni sir. Na ako rin sir matay. Lighter man ni og likin sir. Dra sir oh. Diba ko kaglikin sir? Matay ni mo sir, binuang man ni mo sir. Dilbi ka na imong lumboy ug kan ato na ibutang na arin kay atong tan-aw na imuhang lisensya di imuhang restaurant ni motor mura gaduda naman kun imong maayo ani sir. Gina sir butang. Kamatay sir. Wa ra ba ko'y lisensya og restro sir pero ug ganahan ka sir pakilo ira na ko sir na ko'y sinsilyo sir 8 pesos sir mo pangkape. Kadlaw na puro sir oh. Alanganin naman ning kwartaha oy. Sa Patalo to man ako sir. ato ron pa po ag 20. Ay kabala ka ti bahala. Sige kanang sir, punin na lang gini bisag 20 pesos lang kay panggutom na mamidirig tinindog oy. Mao pa man gyud among na abot. Okay, dungagi lang nig 20 sir. Patay sir. Kani ra gyud sir. Na ko'y idugang diri sir. Pero murag malipay pug kaani sir. Sir ha ko sa kwaon. Sir, paliya sir, siguro rin itlog ni uning kadlaw uning buntag sir. Kadlaw naman ron. Bay, ito na lang ni dawaton bay ginapo ko itlog tundo ka buk sa balay ato ni isa ko. Okay ka? Sige para sige takot. Dra sir. Ya sir, pwede na kong makalarga sir. Ay gadali ko sir. Why problema na sir. Sige sir, hinay-hinay sir. Hinay-hinay. Salamat kay sir ha. Hinay-hinay, Ato sir. sa ko sir. Salamat kayo. Diya lang aja sir. Dito. Patulong mo. Ay sir, ginawa na itong motor sir. Sige sir. Tama sir. Amoy pagkatihi ka tong tawhana oy. 8 pesos ra man sa kabuk paliya. Pero gigutom mo yuga ka. Okay na ni sige, dawat ta. Basig sa ikaduhang mo agi. Kwarta na. Ano ba? Checkpoint yay. Lawan ko kita ka nabangan eh. Ay, ako nauna-unaan. Tsaka, bawal ang tiknik. Atya. Sige, atyo. Tulod na ko. Ako yung itulod niya. Mabalaan ta. Kalusuta, di na. Masa may atong kuha nila. Pangmukbot, dili mo andar. Di mo andar na. Masa man nagubag chocolate bearing. Pwede. Sige, ta. Ito may itulod ah. Guys, dili. Asa mo agi? Dili dapit. Asa? Tingol mo ra mo mga gwapo dili. Adi na. May hapon da, sir. Uy. Sa mga tawhana. Kasi hapon gabi naman ron. May hapon para ugma ba, sir? Amoy tinutlokan kay inyong motor inyo panggiguyon niya karon. Sir, naguban man ni sir. Hapon. Naguban ni kuan. Kasi diferensyahan Chocolate bearing, sir. Chocolate bearing. Oo. Sa mali ninyong motor nagkaon nig chocolate kay nganong na diferensyahan chocolate bearing. Sir, ang butahan ni sir kay mang napalyar man atong unahan nya. Samot nang nakita mig checkpoint. Masakpan ta. Sir, wala na tay daghang istorya sir. Ay nagdaghang pangutana, sabak na dire. Gaman ka. Lisensya bay. Asa ko ninyong lisensya bay, pakita na kay murag di na ni maayo kay atong testingan ninyong motor ini gumanaan ni rog lanto yung lisensya. Do not touch my precious body, sir. Nya, bawal man na, sir. Kuan, sir.
wala gid mi lisensya sir kay man pud may drive kog motor gatulod man may nga pangitaan na mig lisensya. Naon ron dako sir niya. Oh jud. Nagtulod mi ani kay naguban lagi nig chocolate bearing. Bay. Sayon na kayo ni sir. Wala mamoy lisensya niya. Daghan magi kay mong violation dalis makasinabot ato lagi sabot sa buton sama na may kwarta niya. Ang kwarta na to diri ki. Palit man ig bulat. Ato na lang nang ihatag masud-an na lang tag-asin. Sa unta man yung mga giahakan ning sayong buntag mga ayo mag mura mapog kadlahong kindak ko. Sir. Ihatag na lang na. Ang kwarta diri pero 20 ra man. Wa gilay na ni. Wala na gid sir. Ano na lang gid na. Sige. Nya saman. Okay na mo. Sige sir, salamat ya sir. Wa na mo ikapalit ang sudan sige padayon na mo. Yawa ba jata oy? Yawa pa mga tawaan lagi na kailat ta. Ay padulong dati na. Di punto. Sir, checkpoint sir. Stop. Checkpoint. Wa mo kailan ako? Ako'y head sa LTE. Nalimot mo? Ha? Limot ka? Ikaw? Anong ka-checkpoint man mo dire? Dami mga papilis? Ha? Kita? Papilis? Sir, papilis sir. Pero... Daga! Okay mga kamandag, daghan kayong salamat sa inyong paglantaw sa muang videos sa tangi ang muang upload. More videos pa mga kamandag and then shout out time. So, shout out dahil ko ni Kulas TV, ni Bogs Vlog, Vinsoy Gantalao, Ilmer Torres o Grutsen Alberto. Salamat sa paglantaw o pag-share. Shout out to our viewers at Manila. Shout out to Ma'am Emily Gomez. Salamat sa paglantaw. Maraming salamat sa panonood. Shout out Shilden, mang ayaw kalimot og share, like og wala. Yeah, Shout let's out go. Oman. Ay, shout out ay ni Gisami Albios, DJ Gisa, diya sa may like radio gihulngan, and also hi to Brad Lorito, Libuto Erosido. Brad, thank you kayo sa mag-share, and also ni Oliver Lindio, ni Maribel Tuanda. Sige, sulod na po. Taghan kayo na, di mabasa tanan. Salamat, thank you. Shout out po ko sa kuan nila ni Marilo ug ni Shilami Garces. Salamat kayo sa inyong pag share o pagsuporta sa among YouTube channel. Shout out to Ma'am Rosana, Lian, Doria, and Grace D. Delovio. Dahil salamat sa paglantaw. Shout out ni by Jeff Lee, diya sa may Kuwait. Thank you so much, Brad. Ora to guys, dahil kayo salamat sa paglantaw. Hanggang sa sunod ngayon, kita na punta puhon. Peace yo!